Okay. Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matro. Okay guys, unsa may angayan nga inegosyo dire sa lungsod sa Maralong. Okay, ang atong buhaton guys unsa ka importante di ay ang paghimo og negosyo dire sa tong lungsod. Okay, sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Sa una guys, ang atong unsa may rason nga nung eskwela man ta. Unsa may rason nga nung mo sige mo tag eskwela. Mo ingon la sa ato guys sa mga Pilipino, mo eskwela ta aron mo trabaho. Pero sa mga insect, mo eskwela sila aron magnegosyo. Para na ho guys, ang negosyo maoy pinaka the best nga himuon nga nung mo eskwela ta. Ang negosyo unlimited ang income niya. Ang negosyo bisag ginagmay siya guys, pero dako na siya impact kung diin ang mo eskwela ta para magnegosyo or mo eskwela ta para mo magtrabaho. As para nga side guys, ang negosyo mas okay siya kung diin aduna tay puhunan. Kay magnegosyo kang gamay ra limited imong puhunan, magdepende na siya kay kung magnegosyo ta guys, kanang namo dyan ay mga mga utang-utang, mga kanang mga murag mga delay ang imuhang puhunan, pero manginhanglan jud ta og extra nga kwarta, extra nga panahon para sa atong negosyo. Unya mo sacrifice na guys kay example kung maninda tag balot guys, kana siya risgo niya. Sa una guys katong sa amo sa bukid pa ko nagpuyo, di ko hapit mo tingog kay kanilaging na-ignore ta guys niya, kana bang burong pa ba. Pero sa pag-college na ako guys, katong high school ko, di ko ultimong tamakan ko guys, di ko mo tingog kay makanang mauwaw ta ba makuan tas atuwang murag di ta mo halubilo bas uban kay kanibang taga-bukid da nga kuan. Pero sa pag-college na ako guys, adto ko na murag na develop nga naman kay nag-eskwela ko guys ba. Nag-eskwela ko sa una niya, nag-working ko ngadto sa BST, pero gitabangan ko, pero ag among kuan sa una, among allowance kanang sobra sa amuhang tuition kay scholar mi silbing mo trabaho mi niya, kamera po mo kuan murag working student ba, mo sobra ra mi kuan 150 niya, 150 budget din mo sa imong mga pagkaon, mga project, kuwang jud. Pero bisag gamay day nga negosyo kaning balot mao ni ahong na murag nagpa-survive na nga naman kay maninda tag balot guys, bisag ubos nga posisyon bitaw, pinaka-ubos nga trabaho, pero aduna siya ay murag business nga side kung diin mo income ka, bahala ginagmay guys, basta naray mo ini mo nga money or kwarta. Kay mas lami man ang negosyo para na ho sa nga sideboard sa karon nga kuan, mas lami og na kay negosyo with work ka guys. Kay in case nga makuha nimong business na po kay other income nga mo kakuhaan ba kay kaning business, up and down yun yung negosyo guys. Unya pareho ako dai, ako mas para na ho mas lami nang naa ng duha, business with work. Okay, hawang ipili ron guys, negosyo o trabaho nga naman kay kuan ka ng mas kuan day ang negosyo guys, makatabang po na sa lugar, makatabang na sa atong lungsod niya. Gani pong panerbisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom, makatabang po niya. Mao ni ang kuan hangano man ngano mangutana ta, hangano man nga sige man kog pangagni o mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom.
Mao ni mahitabo guys og daghang mga negosyante, daghang ma-create nga job, daghang ma-develop nga trabaho nga ang makabenepisyo pod ang taga-Matalom. Nya daghan po mahimo nga negosyo. Example, kung doon nanay kuan guys, pantalan, nya nanay tayo mga mall, mga supermarket, kuan mga trabahante, makatrabaho ang atong katawhan sa lungsod sa Matalom. Nya sa kuan pod sa lugar, ang mga katawhan o namuyo nga nga area, aduna nay manginahanglan og mga boarding house, pwede na tag magpaabang og bay, manindag mga sudan kay kanang nagtrabaho ning kitahin natay supermarket or mall, kanang mga trabahante mukaon man jud no, mao to nga. Ora og ang pagnegosyo di ay sumpay-sumpay siya, magdepende sa lugar. Mao nga mas lami jud og daghan ang magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom kay aron ang economic cycle ba sa lungsod sa Matalom magkakuan pud magkataas, unya nanay mga livelihood nga mahimo, nanay mga panganabuhian sa lungsod sa Matalom niya. Ako di ay sa akong advokasya bisag wa tay capacity guys, bisag pobre ta guys, pero aduna tay matabang sa atong lungsod. Sa bisan ingani nga paagi, pag-agni sa mga negosyante, mingon sila, busy ko na ko sige live niya. Ang agahang purpose mahugay para o sa katubang example mga negosyante ba ang gusto nga makuha ang ilahang pagsalig ba nga magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom kay sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Suwayi lang ang lungsod sa Matalom guys. Suwayi og put up og negosyo, suwayi og invest og business diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga daghang mga negosyante karong 2022 nga mo put up og business diri sa mong lungsod. Guys, tabangi ko sa akong advokasya guys nga ma-realize nga daghan ang mga negosyo nga ma-put up sa lungsod sa Matalom. Mas mobibo ang atong Matalom Boulevard kay ako guys naningkamot ko nga mas mobibo ang atong Matalom Boulevard. Dami nga lagi lang ngano man kuno. Pero sa akong nga side bisag wa ko'y posisyon nga dako, wa ko'y murag kuan ba. Pero aduna siguro ko'y matabang sa lungsod sa Matalom. May mga nang uban nga nagpataka lang ko nung pataka lang, pero wala man ko imposible guys, basta nala mo ay mag-una amulid niya. Ako mo hangyo sa taga Matalom nga atong suportahan ang ahong advokasya sa pagpalambo sa atong lungsod. Pagpalambo day mura po correct, mura po sa posisyon, mura DGO. Ako mo hangyo sa taga Matalom nga mo-support sa ahong mga advokasya nga ang atong Matalom Boulevard, ato ang suruyon niya, atong pabibuhon. Na tay mga friends nga taga laing lugar, atong dalhon niya, magtagay-tagay ta nga to guys niya. Ako mang hinaot nga musanong niya katuday mga farmers nga adunay mga produkto, ako naghangyo nga ari nato ibutang sa ato ang lungsod. Una mo daghang buwad, daghang prutas, pwede ta mo deliver dire sa mga tindahan, daghang mo bugas. Ang ato ang problema karon ang soft drinks, which is triple nga pagkamahal ang mga kuan. Ako mang hinaot nga atong mga produkto nagkamahal guys. Niya ako mang hinaot nga daghang mga supplier nga mo invest og business dire sa tong lungsod. Sa mga kuan, natay daghang kuan, ang ato ang kalahi di ay naghimog kas for work or livelihood. Ako mang hinaot nga mo sustain kini hantod-hantod sa hantod ang mga programa, ang mga gipanghimo sa matag barangay, which is nga aduna jud sila ay makuhaan nga livelihood kay
Og ingani man gyud mahitabo guys, og natay livelihood, ang economic po sa atong lungsod magkataas, magkakuan niya. Og daghan mo mga isda, pwede ta mo bagsak diri. Daghan mo mga prutas, mga kamuti, mga utanon. Welcome mong tanan nga mo bagsak diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Nga kanang sa mga turista nga ganahan musuroy sa among lungsod. Welcome mong tanan nga musuroy sa among Matalom Tourist Destination. Mao ang Canigao Island, ang Hituog Cave, Mayahay Falls, Magungong Spring Water, ang Pangas Falls, ug daghan pa. Okay? Natay mga Luwan Cave, natay diri sa napatay daghang angay developon or angay i-discover niya. Nang adto natay langob sa Upaw, Sitio Upaw, Barangay Monte Alegre. Nindot. Layo naman siya guys, pero siguro gahinantong pundo para ang mga turista nga ganahan musuroy, ganahan adventure, welcome silang tanan nga mo bisita sa Matalom Tourist Destination. Okay? Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom guys nanginahanglan og mga negosyante, may mo pa ng uban charot so sa tinuod dito guys, nanginahanglan jud og mga investor ang lungsod sa Matalom kung diin mao ni makapa-improve sa lugar kung diin daghang hitay. Natay mo diri sa merkado, natay mo diri sa biwok, natay supermarket sa mga lugar. Kung diin magkadaghan ang mga tao nga moaray nga punpuhon guys na natay terminal niya na natay tabo. Ako manghinaot ni doon na may tabo nga ma-create sa lungsod. Unsa di ay ka-importante ang tabo sa lungsod sa Matalom? Unsa day mahimo kung adunay tabo ang lungsod sa Matalom? Okay, mao ni guys, ang tabo maoy usa ka panahon kung diin ang mga katawhan or mga negosyante nga kita nalay mga negosyo, mga karinderya, mangumpra niya, magkatapok ang tanang mga negosyante, sa lagyong lugar, nga muanha ra siya ba para mangumpra. Unsa may epekto dahil sa lungsod kung mahitabo na. Mao ni epekto guys nga aduna joy pag-usbaw sa ekonomiya sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako manghinaot nga magtinabangay kita kanunay matalomnon aron magpadayon ang ato ang damgo or magpadayon ang atong mga kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko Pipi, ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa lungsod. Okay? Balikon ko ha. Please support sa akong advokasya nga mudaghan ang mga negosyante, mubibo ang atong Matalom Boulevard, makakreate og mga tabo niya makakuan tag daghan nga livelihood. Mas lami man gud guys og livelihood ang mga katawhan diri sa lungsod sa Matalom kay ang economics nga strength murag ang economic nga murag pagtaas ba mas nindot man dugnay trabaho kay mo income pod ang lungsod, mo income ang katawhan niya, mas mo improve or ma-develop jud ang lugar kung diin daghang negosyo ang mo put up sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi, andam ang motabang sa administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga konsihalis. Ilabi na sa ato ang Team Pahulio nga naningkamot pod sa pagpadayon sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko Pipi live diri sa Municipality of Matalom nga mas mutabang jud sa administrasyon. Ako manghinaot nga
magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa lungsod ug kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matano. Ato ning gibuhat guys para sa tanan, ato ning gibuhat kay kanang para sa kayuhan ug kayuhan sa katawhan ug kalambuan sa lungsod sa Matano. Once again, thank you ug happy Friday kanatong tanan. October 14, 2022. Once again, thank you ug God bless sa tanang taga Matano.